Mayang adlaw kayong tanan nga paminaw karon ni maong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Ray Obra, o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mortis kang magatag kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko sa pangan nga Marie, 24 anyos, minyo o may duha ka mga anak, taga Butuan City. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa mga kaptangan sa among amahan. Kugihan unta kining among amahan, apan kugihan sab sa mga babay, ilabi na sa iyang pagkabatanon. 6 anyos pagod ko, nga gibiyaan naming papa, kay nagtaban sila siyang kabit diha sa Cebu. Aron yung hisabtan, sugdan ko niya tungwa pa ko maminyo. Ingon ini ang mga paghitamo. Mariana, may gusto kong isulti nimo. Unsa man na, ma? Nak, ikaw pa ang una na konsultihan ini. Ninyong 8 ka man nagsuon. Kurbaan mo sa tanan mo, ma. Uy, unsa man na ba? Ambot ko malipay ka ba ani? O imo ikaguol o ikasuko? Kaya nga naman lagi. Nagkakontak kay migbalik ni papa nimo. Unsa? O gusto siya nga muuli din sa ato. Ha? Maayo ka ang ato sa indawaton pagbalik na. Sa imong bahin, musugot ka ba? Ma. Aron pa sa kita na sa niyas, mama? Kuya Adela. Di pa kumalimot sa iyang pagbiya nato. Gagmay pa kita to. Nga perting hilak ni mama. Kaya nakiktaban siya siyang kabit og nang larga silang Cebu. Nag-uul si mama kung saon taniyang wow ka managsuon. Pero, wama sa tapos ng papa, di ba? Muhatag mo sa siya og panagsa? O gani, panagsara ka din makahatag. Apan dakag istorya. Sige lang pangwinta sa iyang magasto. Nga, wala yung kwenta ang iyang pagpangabit sa Cebu. Diin may upat siya kaanak sa iyang kabit. Kuya, Mangayo ka na tagtabang sa una. Sa nag-eskwela pa ta. Dakan kay istorya. Kung doon natin pangayon o hangyoong tabang, magpanagana na lang ta. Kay, huwag man tayo siya maglisod. Kay milambo makanang iyang negosyo nga ice cream. O nakapalit pag mga lote. mo lagi? O sige, nung nga nagplano man ning makiguling mama? Aw, wala sa tingaling magkasabot sa iyang kabit. Sus ako pa'y mama, no? Di kong dawatan ng papa nga human niya isukaw eh. Kuya Arnel. Unsa? Mao na isulting Arnel? Mo lagi na mauwi. Nasuko mas kuya. Kaya di ko na siya makalimot sa pagbiyan ni Papa nato ba sa mga gagmay pa mi. Ay, kalimtan na lang gud to nato. Ang importante nga niya, mubalik na sa papa ninyo nato. Di ba gud na ninyo ang ikalipay? Nga after 10 years, niya, mabalik na nato si papa ninyo. Ang concern mo kung Kuya Adelma ba, mau ikaw. Basin ko na pasakit ng kaghapon o usab ni Papa. Ay, ayaw na ko ninyo huna-huna. Kaya ang akong gihuna-huna, mao kamo. Nga matagan ko kamo pagbalik og amahan. Og may edad na ang inyong amahan, uy, piguang na siya. O tingali nga gusto nang magbag-o og mubalik na nato. Unya, ang iya sa ikadang pamilya may ambiyaan.
Makaluluoy kay nga mo mga igso sa gawas nga gagmay pa. Unya, sila sa dunyang wanay papa. Mari, Oh, ano yan ako mga anak ko? Hay naman ang uban. Anong waman musugat na ko nining akong pagbalik, ha? Kuan pa ka nang. doon nalay gilakaw ang uban tang mga anak, Armand. Kung ang uban ba yan natong mga anak, mga minyo na, mahiila na sa pamilya. Mahala na sila sa pagpangayon ako. Sakit man nulti si Papa. Tingali, tungod ka may igo mas siyang kwarta. Wa si maglisod. Makahatag mas siya sa among pangayoon, kay may negosyo man siyang ice creaman. Pero maulagi, kung pangayuan ni mo, daghan kay istorya. Hilig mangwinta siyang gasto. Sa akong bahin, nalipay ko ala ni Mama. Kaya murag gusto mo sa ti Mama mo balik si Papa na mo. Kaya nagtulag iming mausab na si Papa. Ngahing pinanyang biyaan ang iyang kabit. Unya. Ma, doon may problema? Nasakpan ako sa Papa ni mo. Nagkontak kay na og sa iyang kabit. Unsa? Abi ko bag mausab tawana. Mahuman lang gihapon. Grabe na akong pasensya tungod og alang ninyong among mga anak. Gidawat ko sa pagbalik sa pagtuo nga mausab siya. Apandi ay! Apandi ay! Ma, Mare, ano sa mama? kuya, Ano ka ba? Nagilak mo? Arnel, Ano lagi ka? Ano ni si mama, Mare? ay Papa ko no ay. Nasakpan ni Mama nga nagkontak kay ubalik siyang kabit. Sa? Sus. Papalig ka mana na, ma? Daan naman lang ingon na sa papa. Ingon bitaw ko ninyo. magklaro na lang yun migbuwag. Maglain kog puyo. Og mangayo kog luna. Magtukod kog laing baay. Ay, kagustuhan na sa inyong inahan. Mawang akong gihatag. Di na siya kamahay na ko, anak. May luna na siya. Gihatag na ko niya ang usa sa ako mga luna, aron di na siya magsamok pa na ko. Nga naman sa kapa, uy. Ikaw magyatagan na kang mamang ikaduhi gayon. Imo rin yung gasayangan. Hanggaw utok nas mama ni mo. Dili mo sabot. Ang aang mansabog, di may magkuntak kay ni Lorna nga may mga anak man ko niya. Upat ko to mga anak na mo nga tuan niya. Ang ama sabog akong pasagdan. Muna nakaapan ni mo pa. Hmm. Mga anak kayo ni mo sila yung babay, pinangga kayo ni mo. Pero kami nagkanimang ngayon ni mo, pagka pinampan ni mo daghan kay sulti, sakit pa yung kaayo. Oh, mali. Nyaan sa naman doon? Magbuwag na sa mong mama. Ay, wag yun natin problema si mama na mong imong mga anak pa. Bisag kami, wag may problema si mong mga anak sa gawas. Si mama ni sabot anak.
Kung nisabot mo, mas labaw ni sabot sa mama. Pero nasapan man di ka na niyang naglabing-labing pagkagistorya sa imong kabit. Oh, unsa? Mao na diha. Di tanawa. Nagbuwag ra gyapon sila sa mama ug papa. Nagsakit-sakit ang ginas mama sa dughan sa iyang pagpakibalik ni papa. Wala gyapon kausaban. Kuya Adela, Kuan eh. Nagkasabot ay nilang Manoy Delfin ni Kuya Litoy. Nga mangayo na lang sa tagbahay ni papa. Kay alkansyon tas mga anak ni papa sa gawas. Kamay mga property ko na siya sa Cebu. Unyo, o saan ito pag-ius papa na, be, ha? Kuya Abdel? Makapahiubos si papa. Kaya kami na mga yun ni Agtabang, lisod kayo hangyoon. Pero ang mga anak niya sa gawas, dali na kayo mahatag si papa. Nahadlok mi, gabasig mahurot ang mga property sa among amahan ngadto sa mga anak niya sa gawas kay mas pinangga niya kay namo. Ang ako pangutana mo kini mosunod, unang pangutana, buhay pa ang among amahan ug may lain siyang pamilya nga mas iyang gipalabi. Mayo bang mangayop niya daan karon og bahin sa iyang mga property o luna bisan pagbuhi pa siya? Ikaduhang pangutana, walo mi ka man nagsuon nga anak nila ni mama o upat sa mga iyang anak sa iyang kabit. Kung saan pagbahin ana sa mga kaptangan ni papa, equal ba bintanan nga mga anak man mi sa legal nga asawa ni papa? Ikatulong pangutana, kung dili mihatagan sa mga amahan og lute o sa may among buhaton, may mo ba mi mo reklamo aron matagan mi sa uns may angay namo? Nga iya man may mga anak sa legal niyang asawa. Ikaw pa to katapusan, nagtuon mi nga ang kabit ni Papa ang nagsigig hulhog ang Papa nga dili man niya pahatagan sa iyang mga napundar. O sa may angay na mong buhaton, aning kabit ni Papa, palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Marie. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal, punto medikal, mga behavioral, mga problema sa ginadiling droga, problema ninyo kung depressed mo. Of course, maayo kayo si Dr. Obra ana ha, kay psychiatrist man is Dr. Obra, no? So iyahan ng obra maestra. Unya, mahimo sad nga mo tawag mo sa, mahimo sad nga mo padamo sa inyong suwat sa suliran _612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Now, letter sender nato karong adlaw, mga sugintig paminaw, is from, asa man itong letter sender? Tago na to siya sa pangalan nga si Marie. Si Marie is from Butuan City. Si Marie, idi niya tinuod nga pangalan ato laning gitago, but gidawat ni nato pinaagi sa ato ang official writers page. Nagkabuwag naman ning ilahang ginikanan kay nangabit ang ilahang amahan og nagtaban sa babay sa Cebu og nahibaw-an nilang may upat na sad sila kaanak sa iyahang kabit after 10 years nibalik ang ilahang amahan nila. Wow, biliban ako sa imong mama kay gidawat sa ilahang inahan pamasin nga after 10 years mausab. Apan pila pa lang kabuwan
Nibalik na pug kunog kontak sa kabit, pastilan. Nakigbuwag na sad sa ilahang inahan o gihatagan kini og usa ka luna or lote sa ilahang amahan. May upat pa ka luna ang ilahang amahan ug may negosyo kining ice cream. Ang ilahang problema kay kung sila ang mga yuog tabang sa ilahang amahan, daghan pa kini og istorya. Nabalaka sila nga di mahatagan og lote kay mas pinangga sa ilahang amahan ang mga anak niini sa iyahang kabit agay. Kay responsable si muhang Papa Inday Marie. Unang pangutana, buhi pa ang among amahan ug may lain siyang pamilya nga mas iyahang gipalabi. Mahimo ba nga mangayo midaan karon og bahin sa iyahang property or lote bisan og buhi pa siya? Okay. Ang akong pangutana mao ni, asa kaha nakapangan sa ang yuta, no? Kung kang iyahara ba na alone or gipangan baka na niya nabi uban ha, marukoy pug kini ubang mga kabit uy, maniguro po nag-ila ay kapag ingon ana basin bag adto na gipapangan didto, no? So atong klaruhon ha, so tiyon sa nato take three things man na. Una, nakapangan kang kinsa gyud una nato tan-awon kang kinsa nakapangan ang maong yuta, kay di man ta maka-decide kay kung delikado kaayo, lain-lain magud ang ato ang actions kung magdepende kung asa nakapangan ang yuta. Kung nakapangan ang yuta sa kabit lang, kinahanglan gyud tag abogado para mapanalify na to, mapakita na to nga ang kanang yuta ang gigamit nga kwarta pagpalit ana isang kwarta si muhang Papa ug wa sila contribution. Or kung pananglitan nakapangan na nilang duha, ato gyud nang klaruhon kung unsay iyahang contribution kay mahug nga tunga sila, katunga ray inyo. Or mas maayo gyud unta kung nakapangan sa ngan lang sa imuhang Papa. Kay kung nakapangan lang na sa imuhang Papa, pwede gyud kaayo nga muduol mo, moingon mo nga padi na lang gyud ni ganahan og gubot, gidawat na lang gyud na nimo nga naa namo no nga kanang imuhang batasan nga naa gyud kay lain kanang pamilya ang amua lang nga ay lang gyud pud mi kalimti. Mas maayo siguro pa nga mag-execute na lang siya deed of donation baron no ngadto sa inyuhang mga anak nga legal ug legitimate niya. Although kung sa iyaha man gud na nakapangan ug sa panahon nga mupanaw na inyong Papa, kung sa iyaha lang gyud na nakapangan, kasado pa man imuhang ginikanan, makapanunod gyud ang imuhang mama ug kamo, pero api way labot ang kabit, pero apil ang mga half brother or half sister ninyo sa katong iyang ikaduhang pamilya. Ang ako alang sad timan ipod nga kanang imuhang mga half sister ug half brother wa baya pud na sila sa, no? They may come from the fruits of an illicit nga relationship, no? Tuod man, no, ang sila bunga sila sa usa ka relasyon nga gidili, bunga sila sa relasyon nga nakahatag og kasakit ninyo sa inyong pamilya, sa inyong mama, apan wa na nila pilia nga mataw sila anang ingon ana nga klase nga sitwasyon ug wa gid pud sila isa o ayaw kalimti kadugo pud na nimo Mariha. So kana I think we need to see that, pero dili man gud kay klaro si imuhang letter, no? Ikaduhang pangutana, walo mi kaigsuon nga anak nilang mamag bilib pa kakugihan sa imong papaday. Og upat sad ang iyahang anak, sudusi tanan, winner si Papa. Unsaon pagbahin ana sa mga ari-arian ni Papa, equal ba ming tanan nga mga anak man sila nga legal na asawa ni Papa? Okay, muna ako ang giingon nga by law, on law and succession, the legal wife continues to have the right nga makapanunod sa imuhang Papa maski pag nangabit siya. Wa gyoy share ang mistress, ang kabit
sa conjugal properties, no, unless mapakita pud nato nga kung pananglitan katugan ni ikaduhang situation nga akong gipakita nga akong giingon nga kung nakarehistro nilang duha or nakarehistro sa iyahangan sa kabit, then kinahanglan gyud nato ipa-prove sa iyaha kung giunsa na niya pagpalit ang kanang maong yuta, no. And kung sa ilahang duha na nakapangan, mahugmang gud na, di magud na mahimong conjugal. Kaya ang kanang conjugal or absolute community of property para ramanas minyo, co-ownership lang yun na sila. Unya, wala man po nag-encourage hinuon sa balaod, pero gitagaan po sila na kung pananglitan na agad sila natampo ug na agad po sila contribution. Pero like I said, ang kanang mga ug wala gani, then sa imuha ra gyud ng papatanan, therefore ang mga manunod ra gyud is the legal wife and the children. Kani sila illegitimate children man ni sila, so by law dili gyud mo equal kay ang illegitimate child naaman gyapon sila share, pero which is 1/2 of the share of a legitimate child. So kung pila na ilaha, i-divide na nila by 4. So di gud mo equal ug bahin. Kamong 8 equal mo divided by 8 kay legal ug legitimate children man mo, ha? So lahi-lahi na pag tratar sa balaod. Why? Because ang balaod na to wa man gyud na nila giabibahan ang kanang pagpangabit o kanang makaanak mo outside was sa kaminyoon, labi na kung pananglitan ikaw minyo ka, no? Kay obligado baya mo sa inyong banara ug asawa. Ikatulong pangutana, kung dili mi mahatagan sa among amahan ug lote, unsa may among buhaton, mahimo ba ming mo reklamo aron mahatagan mi sa unsa may angay namo nga iyang mga anak sa legal niyang asawa? Okay, pila edad aning Mari? Di akong tanawon be sa iyang suwat. Mga 24, wasa ko kibog ikapila ka sa 8 ninyo Mari. So kung pananglitan labi na kung naapay minor de edad ninyo, ang akong pangutana is kung naghatagan ba ning inyuhang papa og support gihapon ninyo or ning wa na lang gid ni siyang parang bula kaning inyuhang papa. Kay, I think we should start there, no? I think din hata magsugod nga, kung di naman lang gani ka magpakabana, no, pagpakaamahan na lang, nga kung pananglitan agtugyod ka, ayaw intawg kalinti mong obligasyon, dinhi sa imuhang mga anak, kami man imuhang mga anak. So ato kuno siyang pangutanon, kung willing ba siya mubuhat anak, kanang ingon anak, nga obligation, ngadto sa ninyo. So atong pangayuan og support ug di gani pwede man nato siya makiha for support, or kung di ka gusto gubot, klaruhan na lang sa gyud og storya ang imuhang papa nga pa kanang ayaw lang pud og limod sa imong obligasyon na mo, pwede ba, no, may tag support or di lang gani mong support say kanina lang yuta be siguro na lang nagbalhin sa amoa anak at taan na tong storya ug di gani aw kasuhon gud nato siya. Ikaupato katapusang pangutana, nagtuo mi nga ang kabit ni Papa ang nagsigi og hulhog kang Papa nga di mi niya hatagan sa iyahang mga napundar. Unsa man say among angay buhaton aning kabit ni Papa? Sa tinuod lang, kung pananglitan nagpuyo na gyud na sila as husband and wife, ug magpagahi gyud na siya, pwede magyud ninyo silang makiha for concubinage, no? Living together as husband and wife in a scandalous manner, unya dili man sila minyo, no? So pwede gud ninyo sila mahulga, pero I hope that as usual, no, nga it will not come to that kay Papa man po na ninyo, but ug dili gud pud ba nga kanang mula gid akong giingon, wa naman lang gani nagpakabana, maski unta tong magpakaamahan na lang para wa na lay gubot. Then ako adi ko mo suggest usa ana, I suggest nga idiplomasya sa natong storya ang inyong papa, karoon na to og hangyo kung mahimo ba nga mahatagan na lang mo sa inyong bahin or masiguro lang. But ang una lang yun, like I said, is that susiha sa ninyo kung
unsa asa nakatitulo ang katong upat ka buoklo na or upat ka bukyuta kay dinha manggod nagdepende kung unsay angay ninyong buhaton, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Amping mo, mga sukintig paminaw. Mana so sa ka Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga sukiting pabinawan ni nga dumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi ni nga kong kahagi. Tawgan ko niyo sa pangalan nga Jared. Apan sini pa nakusugdan sa pagsaysay nga kong kahagi. Padaw pagtugtog sa awit kinaguluhan. We could happen. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa na siyang kaagi karon mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Nga ito magtatampo, nagdasingan nga Jared. Jared, pasaylo ako. Hatagi kong laing chance, please. Maluoy ka. Kabihag ni mo, Charmin, oy. Ako ro, huwag niyo ko magdahom. Nga sa atong relasyon, ikay magbinuag doon kay babae ka. Usap na pagkuhan ako di mo. Nga naman siya magagbalik-balik o pasakit na ako. Doon na mo kinabuhat ni mo? Jared, wa. Huwag kay pagkuwang na ako. Hinaan ako ang diferensya. Jared, please, masaylo ako. Atagi kong last chance. Last chance. Kapila naman ni Charmin. Ha? Kapila naman eh. Yung mga ikang pasaylo na ko, himan-himan pa, magbinuang ka lang gihapon. Klaro to ko nibi. Usa maginay ko para ni mo. Gihimo lang ko ni mong duwaan. Jared, sorry. Sorry. Okay. Pero inunti ka. Sorry po, Charmin. Pero puno na kay ko. Sakit na kayo. Magbuwag na ta. Kalimti ko, kay sugod karon. Kalimta trasa ka. Ma, mulakaw ko. Unsay mulakaw ka? Nga muanhi man tong imong ex nga si Charmaine. Ha? Si Manny. Muanhi lagi kay ni text man to nako. Kapuya sa di mo, oy. Ikaw ba sige makag-entertain na niya, oy? Nahagbay naman nagbuwag ka na. Ay naunsa kabaya Jared oy. Nganong dili man nimo pasayloon ang babayhana nga nagbahay naman in tao ng tao. Nagmahay ma? Nga naman day ma?
Doon na ba rin magmahay, magbalik-balik ang sa? Oh, Jared. Basta ma, ayaw na ko pugsa para na niya. Di na ko gustong naapami koneksyon. Uy, may nanawag niyo mo ba eh? Panaway, kisa mo sada? Ha? Uy, kiritso ba ya? Ako sa dumagon. Sige. Hello? Oh, mana ka? Sige. Anaunti ka. Kay bahala agad kung asa mo gusto. Lagi. Mo-text ko rin mo kung padong na ko, ha? Okay, bye. Kuyawan ng amigo na ko eh. Sa kinsan ng babae na. Siyempre, Ay, ikaw mo ko na yung single, be. pero grabe naman sa nang imo ba yoy? Nagkadaghanam yun ng imong babae, Unya, di na bagay ni mulungan kung di ni mo makuha ang ilang pagkababae. Siyempre, bay. Sa una bitaw nagtinarong ko, ako may binuangan. Mas may pag di ta magtarong. Oh, bay. Ikaw ba, Jared? Naunsa ka naman, uy. Tagdugay naman kaayo kang muuli. Sige naman lang kag ingon, ana. Ay, naunsa man ka ma. Ulitaw ko. Magtagbaw ko. Basin bayag unsa isang putan, ana, ha? Dili man unta ka ingon, ana, katong uyab pa mong Charmaine. Alasad, balik na sa dana. Anak, pagbalik na lang lagi mong Charmaine. Pagod ma. Ikaw ba? Anong ganaham dyan kay katong Charmin ma? Ang kay gawas nga gwapa siya, buutan og manggihuna-hunaon kaayo nak. Buutan yun ma? Uy, bebe, kung buutan para siya, kami unta hantod karon. Manggihuna-hunaon na lang. Muhatag baya gitog kwarta nako nak. Maorag ginayin mong giapas ma? Kwarta? Pastilan ba ya? Ay nak, sige na good. Pagbalik na lang good mo. Bego ma, gusto na nandagang chance ka kung gihatag niya. O niya iyalag yusikan. Oh, Jared. Maayo! Uy, kasayo ba aron? Kinsa man kaharon? Ato ako no ma. Adlaw, te. Taga-dili si Jared. Day. Ngano di ay? Unsa may imong tuyo? Kuan, te, kanang... Gusto ko nga, ako rin magkiksulti niya. Mamamangkon niya, day. Pwede Sure, lang hindi bro. ka musulti na ako. Ma! Kisa na siya ma? Ambot lang. Ikaw man mo igipangitaan eh. Ha? Hi, Jared! Nalimot ka na nako. Ha? Ako ni Uy, si Stephanie. Ito yung pagod. Kaila ka? Hala, Uy, grabe ha. Nahibaw ba ka nga ako ginigipangitra yung gipuyan? Ginig-anihin ako, malimot lang di ay ka. Oo, lagi. Kinsa lagi ka? Doon ay nahitabo na to. O magdos ko. Usa to gisulti mo?
Oy, Jared. Unsa gud ni? Paklaruhan na siya, oy. Pero ako maghimu-himo, uy. Jared, doon nahitabo na to. Nagtuo kong dili magbunga to atong gibuhat tungod kay kausama lang ta mahitabo. Pero kay wa magikotong haisa kong binuwang sakit mo nagduda na ko. O nagpalit gid kong piti aron ako masiguro. Og ni aga ni Oda na ko ang piti. Positive gyud. Hoy, day. Tingalig nagdamgo ka lang. Wa man gani makaila akong anak nimo. Di nakasiguro gyud kong iya gyud ni. Oh. Jared, please. Kalago din ako mo ni. Kadit, pwede bang istoryahan daw na ni? Oh, Jared. Mama, pasag nila sa aming duha mag-istorya, bi. Kadang kabilang duha. Unya, humanti kag gipatanaw sa tong picture nga natog ka. Ito o na ka nga doon na ginihitabo na to. Husto. Nahinumdum ko ng gabi una. Hubog kay kuana. Yes. Og naila-ila ko nimo sa bar nga imong giimnan, anak. Wa na lang ta nagkastoryag balik kay nibiya man dayon ko. Gibiyaan ti ka sa tong gi-check-inan. Oo. Karon nga, naa naman ti umaabot nga anak pohon. Unsay plano nimo? Kadit ragod. Stephanie ito nga mo, no? Oo. Kung saan mo na ko pagsiguro nga ako gay amahan ng imong gisabak. Nakasiguro ko. Tungod kay way laing nakahilabot na ako. Gawas lang nimo. Unsa? Siguro sipat kog naong si among tanaw. Nya, medyo may pagka-liberated sa ko kung manamit. Pero dili akong klase sa babae nga magpataka lagdasmag. Ay, nasayupan ko. Nagpada ko tungod po sa akong kahubog ato nga time. Gustuhon ko man nga, dili ka sa mukon kay makawaw sa biya kay sa kong part. Tungod kay babae ko. Pero kinahanglan tahibaw unti ka. Tungod kay may katungod ka. Stephanie. Dili ko mag-expect og bisag unsa gikan nimo. Gawas lang gid sa pagsuporta sa atong anak. Ito sa paano ko kung maayo nila magpapaani. Kiwa ko na ko'y gipakita ang uyab nila pero namabdos ko. Maong please. Bisag sa ako talaga anak. Unsa? Gipalayas ka sa inyo? Jared, please. Tabangi ko. Maglisod pa manggod ko. Labi na karon nga mabdos ko. Saon may lisura biyan eh. May tagsugot si mama nga ato ka dito sa amo. Saan ako? Kung mga anak na ni ako, muhawa ko sa inyo. Hangyo ko lang. Bisag karon lang, mitras gasabak pa ko. Unsa? Anhin na nimo papuy, Ma, sige na lang, good. Imo biyan ang apo na iyang gida. Ay, nabuang ka na gyud, Jared. Daan pagyug ko anang imong tagdugay nga mauli. Unya, nasayop ba ko, ha? Tanawa ro kung sa'y nahitabo. Pasensya kaayo. Isaad ako nga mutabang ko sa mga buluhaton din sa bahay ninyo. Bisag karon lang. Muhawa raw niya ako kung mga anak na ko. Ay!
O bitaw, saman, nanay makaon? Ay, oo, oy. Wait sa karanti ka. Pag-ilis na dito ka, oh. Tingalik singot ka na yung muloy, oh. Sige. Sus baya, feeling asawa. Ma, Aha, ka, Baysa? Kinsa do'y ito magdaom nga, mamahimo na di kang amahan. lagi bay? Huwag nga bitaw eh. Unya bay, mahog namin ginabay nga magpuyo ng mga ng Stephanie. Wala chance bay nga, magkakamo na lang. Ha? Sino magkakamo? Oh, magkamo na lang ba? Ambot ba eh? Kiring na bagay siya. Char, caring yun ah. Pero nasayod ko bay. Nga, bawas sa daniyas kung pagpapuyo niya di sa amo. Oy bay, wa tamahibaw oy, basing ganahan gina siya nimo. Bay, Ay, maayo kay nasuroy kag balik din hi Charmaine. Ganahan, yun kaayo ko nimo para sa kong anak, uy. Hi, tita. Kumusta? Okay ra. Ikaw, ay misamot ka magkagwapa, uy. uy, ang naaman ka din eh. Jared, unsa ba? Kawa ba ni mo'y batasan? Pagpakita ko ng respetar sa imong bisita, be. Stephanie, pagdag-snack din sa atong bisita, be. Ate. Ma, uy, sila ka? Mo, uy. Sa tikos tinood ko noon siya ka. Di ba ako nagkila ka? Nayo, dagko kang luha ni mo. Jared. Naibaw man ko pa nga. Wagi chance ka magkakita. Gupadi sa imong ex, no? Sige lang. Doon na lang kabuhan mga anak na ko. O mupahawa na ko din sa inyo. Salamat. Stephanie, Jared. ang tinuod, wala ko makasabot kong gibati. Kung ato lang ka ng tinudon, may chance mo ko. Jared. Pero imong mama. Ay, kabala ka. Di makapangilabot si mama na ko sa akong mga desisyon. Nabinigyan kung sa may akong gusto. Ang di lagi siya magkapangilabot ato, magpakasaltan to ha. Jared. Manangita si mong maginikanan. Huwag ato silang ingon nga magpakasaltang duha. Jared. Nagpakasal yun may Stephanie. Huwag ako magmahay. Kay gawas nga buutan siya pag-asawa, mapinanggaon o responsable pagod siya. Ikabilin pagod siya bahay. Dinin nilang kutob, di kang salamat, Aramen. Mao kita mga higalan kaagi ni Jared nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga regulahan
we could happen. Ang mga kaagi gibata no doa sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpapit.